Ang adunay igdulungog kinahanglan nga magpatalihog. Ang pulong sa Dios nining adlaw madagayaon. In Ephesians chapter 5 verse 16, redeeming the time because the days are evil. Daghana mga nasinati nato mga katalagman, kadautan sa tibuok kalibutan. Busa atong pahimuslan ang higayon mga igsoon. Mintras ang Dios nagahatag kanato og panahon ug privilege, makahimo pa kita sa pagsimba, pag-fellowship, kahimo pa kita sa pag-ampo, pag-alagad kaniya. Ato kining igrab ang panahon mga igsoon, tungod kay mabot ang panahon nga adunay kagutmanan dili sa tinapay kun dili sa pulong, nga mangandoy kita nga adunay magawali. Gusto kita magpatalingog sa pulong sa Ginoo, apan wala na ang mga kapasturan, mga ministro, mga magwawali. Mabot ang panahon tungod kay ang pulong sa Dios nagpamatuod ni ana. Tinuod ang atuang Ginoo mahigugmaon, pero ang iyahang gugma ug ang iyang mahigugmaong kalulot ug ang iyang kaluoy nagaangkat kanato sa paghinulsol. Busa atong igrab kini nga panahon mintras aduna pay panahon nga ato siyang alagaron. Umabot ang panahon nga ang Ginoo magahukom sa kalibutan ug niyanang adlaw ang iyahang gugma ug ang iyahang kaluoy turn into judgment. Yes, tinuod nga ang Dios mahigugmaon ug ang Dios gugma, apan tinuod usab nga adunay hukom nga moabot dinhi kanato. Ug ang Dios mahimo natong maghukom ni anang adlaw base sa atong mga binuhatan maayo ug dautan. Siguro niya ang adlaw mangandoy kita nga kaluyan kita niya, nga mangandoy kita nga iya kitang pasayloon, mangandoy kitang ato siyang tinun-on sa pag-alagad, apan ulahina ang tanan ni anang adlaw tungod kay karon ang panahon sa kaluwasan. Busa igsuon, ayaw paglangay-langayi ang kaluwasan nga gihagasa sa Ginoo nga ni kanato. Atua kining tagaan ug dakong pagtagad mitras aduna pay panahon. Let us grab this privilege that we are able to praise and worship our Lord God Jesus Christ. Ato siyang alagaron mintras aduna pay panahon. Kung moabot ang panahon, ayaw tuguti nga ulahin na ang tanan alang kanimo. Today is the day of salvation. Amen.